episode. Biyag ti tao. Dahito ka di tibalayo, Mateo. Nagdakal. Nagbayag kamat nga minan nga awisan nga umay dito eh. Ngam kanayon mat nga one time mo. Ne, ang dami nga mo sa ngailim, ating ko. Aywan mano, iso ni Abi. Gayom ko. Abi, iso ni manong ko Jerry. Hi. Adagayang kabsat mo agwapo, Mateo. Langaw ka matgaya mating ha. Ay, sige ha, panawan kayo pa. At ang amin nagururay kanyak di tarwar. Sige manong. Diyak namin impagarot. Adagayang kabsat mo agwapo. Ay, true. Ngam sorry kalaing yan. Ngamin, ada nobya na. Ah? Ay, sayang. Ngam di pa'y mo't nagkasal. Kadapay namnama. Anya? Aday ta ka man na Abi friend. Tunggal kita ta. Ni manong ko ti kalain mo sa ludsudan. Kinunakmat kin ka abisi iti ayan tinobya na jay. Pakpakumusta akla ang mat. Saan mat siguro adakas no crush ko ni manong mo. Ay na, isardeng munday tang arapaap mo. Tamasakit ang kalaan. Ay wen, umadanin ti birthday. Umay kantoy di balay ha? Sure. Kaano ka din di kasangay mo, friend? Pasensya kan, friend. Naladawak na imay. Taado ti insambot ko nga inaramid iti trabaho. Agpasudnodak ko man ket. Kung naklakid din o di kan makaumay. Di ka ka din agpasugnod, friend. Uray ta dakon. Aywan, ada ka din ni manong mo at Jerry? Kat siyempre mabalin ayang awan di kabsat ko itakasangay ko. Talaga? Oy, di ka pa ilang gragragsak. Takadwa na tayo suntubi nga ipag ko. Ah? Ay, kunak no nag-breakdown. Ay na, di ka nagarapaap. Di na ka mapansin day dyan. Tadakit nga rudnubya na. Grabe ka man. Kahit ayan da nga rin itinobya na. Rimuardan, intulod ni manong ko tinobya na tada trabaho niya. Adun tinainom mo, Abi. Di mo unay. Tama nga no, di mo ka ba ilang tagawid? Bay, anak kadilatan, friend. Sana bale, tanayra na day off ko intun bigat. Wala. Ngam di mo kumaunay. Nabartik ka. Relax ka lang, kadi. Kabalak pa'y matibagi. Man, di mo pagawin na abi. Dito in balay amaturo. Madlaw ang nabartigan. Huwag nga rod manong. Kastamat lang ko matibang akin ko na. Kabalak pa'y matagmaneho. Di ka nakidkad, friend. Narigatin. Natapay mapasamakin ka di tatanan. Kan may sa, ni manong kun amis mo tinangibaga at ito'y ka na maturong. Oh, thank you, Jerry. Concern ka matgayam ka niya. Ha? Ay na manong, di mo kumaikas-kaso ti bagbaga ti gayem ko. Naulawan. Ah, sige. Panawan kayo pa ha. Tapos ikaswag dagiti sa ngailik i Jerwar. Jerry. Abi? Apa yung ataka dito silat ko? Hindi mo ko na napagkadkadan na pailang ang Jerry. Sana ka di anapintas? Ha? Please, Abi. Rumor ka dito silat ko. Di ka danang tawan sa bali ang makamoy ti daytoy. Sika, kansyak laang. Di ta ibagbaga iti uray asino. Abi? Manual daw na kaslawan gaganay gaya maabay. Kan pasaray makitak ti panagbakwar mau. Agpudno ka man kanyak. Masikog kan samait. Wan, nanang. Ay kunak tupay kait. Di mat kunam ngawan boyfriend mau. Kasanwa nagsikog ka? Asino tama ti sikog mau? Nanang pangaasiyo. Di da ko man ungkan.
Saan na bali takabailak apadak kilunto ti anak ko nga uray awan amana. Uray kumaano inyam ammum kanyak ti amatisikog mo. Saan ang mabalin nanang? Ngamin, umadanin ti panagkasarnang. Anya, akat apay nga ron ngay manugot ka nagpasikog kan kwa na. Saan yun a problema anday tananang? Tinapatag adan anak ko. Jak pagbabawian ti kastoy a sitwasyon ko, nanang. Ha? Ni Mateo mawawag. Hello, Mateo? Mat ko naman. Sana Mateo. Kasla akla nagbus ko launay no ibalikas mo ti si Bubu kalanagan ko. Nagala sa dinggan. Alawanan, Mat. Ngam apay ni mawag ka. Anya nga apay. Oy, babaita. Nalipatam ka din. Itati ka sa limanong ko, Jerry. Ha? Di mo ko na nalipatam. Kat sikat ikaw unaan nga inawis ko. Mat, pasensya kan. Ngam madi nga mintirek na kita. Kaslag kakapsutak. Jak kabailan ti dumar ay itikalay sa ni manong mo. Ha? Ni, apay yun nga eh. Mapan ka na rin dapat check up Wan, mapanak tong friend. Mano na bulan din na palabas. Manipod-impod no mamasikog ka. Nga maging gayta. Di mo pa ila ibagan o sino ta amati sikog mo, abi. Talaga ka ti adi mo kayat nga ibagan o sino tinakasikog ken ka? Sorry ang talaga, Mat. Awan maisungbat ko iti dayta. Sige, di ka pa ila pilitin ita. Tadyak kayat ang ma-stress ka. Naimbag ko man o saan ka masikog. Agyaman nak tamaawatan nak, Mat. Aywan, ada ka din na panunot mo anagan ti ubing? Awan pa'y nga rod. Tadyak pa'y matamo no babae wan no lalaki ti sikog ko. No kayat mo, ipa-ultrasound mo. Kuyugin ka. Ha? Sigurado ka? Alaman nga ron. Agyaman nak, friend. Manong, agdua atawan metan tinapalabas. Manipo di din nagkasar kayo kinimanang Janine. Nga maging gayta, awan pa anak yo. Ay, awan pa nga ro dading ko. Sa bagay, sana pa siguro at tiyempo. Adan to siguro lata manong. Aganos kayong aguray. Awan na ding. Ne, adan sa akin dilakad mo Nakapalis ka man. Aywan manong, mapan ko man sa rungkara ni Abi. Itad ko man do'y pasarabok para itanak na. No kasta, adan asawa na jagayem mo. Awan asawa na manong. Naganak abalasang. Ket aging gayta, di na pala imbaga no asino tinakasigog ken kuana. Di na kayat nga ibaga. Ilimlimad na. Ha? Manutitawan di anak nan? Agduan tun manong. Kasta gayam. Jak amo kasta tinapasama kiti gayem mo Kasano ama amuam, kasan meten nga umay dito balay. Wan nga ron. Ala, panahon ka pa nga rin manong. Tani, aldawan. Itagas ko lang ito'y pasarabok iti anak ti gayem ko. Sa agdiretso ija opisina. Masikog gayam ni Abi. Asino nga ta ti ama ti anak na? Amangan mo't no. Oh, mariribo ka na ka. Tsaka mo ti panunutag. Adda na pasama kiti nagbaitan mi idi kini Abi. Ngamjakin bagbagay ta sawak dayta. Ay-ayatak ta sawak. Ngamno apay ang nagpailoyo sakit iti sulisog iti daydi arabi Oh. Amangan mo't no siyak ti ama ti anak ni Abi. Jerry, love. Maturog ka na, rabiin. Apay akas lang ako nagtipang panunutan. Ada ka di parikot mo? Awan, love. Awan. Ala, maturog tan. Narabyan ka matasimbang patanak ko.
Malahing ka mga nun, nakaturugan ta anak mo. Pasensya kayo, nanang. Nag-overtime kami ngamin itay ija opisina. Nalahing ka nga ron mga nun, tamangan numakariing ta anak mo. Kat sa pulan nakadagos. Di mo tuman masangot ti mga nun. O nanang, agpuli sa klabiit. Nay, adaawag mo anak ko. Sige, nanang, sungbatak piit. Jerry, apeng mawag ka. Anya ti masapol mo. Parang kunak. Sika siguro tanda ibaga na kanyak. Ha? Ni, awan ang mukha bagakan ka. Kan pang asim. Adan asawam. Di na kuman awagan. Amangan no pagimunan nakti asawam. Agsarak ta kuma. Kahit ka kasarita. Ha? Awan ang mukha pagsaritaan ta, Jerry. Pang-asim ta din akong awagan. Bye. Apay akala at ngay mawag kanyak ni Jerry. Ha? Isumanan ti umawag. Jak sungsung batan. Apay mano, anyat mapaspasamakan ka. Manungal dawan ang kasladi ka makaid na. Ada ka di parikot mo? Kahit ko kumama kasarita ni Abi iti personal. Ha? Apay ni Abi mano. Kan, di mat nakasarita mo ni ti cellphone. Tay nalamkat nga ron ti numero na kanya. Jak nakasarita na imbag. Tamadlaw aliklikligan nak. Anya? Ne, apay kumangay aliklikan na ka. Itaan niya aga po, manong. Ni, si kamat gaya man. Umuna ka, itaman pa'y api masyar ka. Kinalaan na ka. Agyaman nak. Ay na, tsakon imbakpaka mo ti umay ko. Tapos naman surpresa ka. Oh, ayan tayo anak mo nga. Apay jak makita dito balayo. Ingkuyog ni nanang ijay ili. Ada kaming kahit ko saludsudan kan ka, friend. Ha? Ni, anya day ka. Agpudno ka man kanyak. Asino talaga ti ama ti ubing mo? Jaket kumapanunutan. Ngam kasla, mapagsusurot kun ti amin. Ha? Alan, friend, ibagamon ti agpayso kanyak. Kinapod nun. Marigrigatan akmatan ang mangilimliman iti amin. Panawan siguron, tapno maamuam ti agpayso. Ni manong mo a Jerry ti ama ti anak ko. Anya? Kasano na pasamak tayta? At ang relasyon nyo iti kapsat ko, kasta ka di? Awan. Ngam iti naudi nga ipapan ko iti balayo. Idi kasangay mo. Adda na pasamak iti nagbaitan mi. Kat nagbunga dayta. Anya? Nga manipod itin. Diakon nagparparik na iti kapsat mo. Diak kayat ariribukan. Taadakit nga rudan asawa na. Ala! Kat iso nga inlimad ko ti amin. Tadyak kayat amadadaal ti relasyon da iti asawa na. Ngamin, basol ko, friend. Impamuspusak ti amin. Tapno masulisog ko ti kapsat mo. Anya? No kasta? Pudno timbaga ni Abi kanyak, manong? Ay, jak ilibak matading ko. Wen, ada na pasamak idi ka na kami kini Abi. Ngamjak impagarup ang nagbunga. Kat, kasano nga itan manong? Nupod na nagtaot kin ka ti anak ti kayim ko. Suportaram. Takaasim at ubing. Jerry, anya ti kayat asawan tinangag ko. Ha? Love? Pudno ka di tinangag ko nga na si Kugam. Love, agpalawagak. Kunak man no ayayatanak. Nga maapay ang naramid mo ti kastoy kanyak. Janine, love, nabayagan na napasamak na ijay ka na... Inalilaw nak, Jerry! Janine! Mabitang! Janine! Ala, surutim ta sawa manong. Agpalawag ka kinkwana.
Itatanay sa laysay kunti si bubuk ka lang napasamak. Sabay ko tamawatan. Kan mapakawanak. Sorry, no nagpasulisog aki tiday di babae, tiday di arabi. Ngam, saan na pulo sana ulit day di love. Patyan na kuma. Kat, anya nga ti planom iti anak mo. No, okay lang ka. Suportarak di anak ko. Sana problema day ta kanyak. Awan basol ti ubing. Iso asike. Palubusan ka amang suporta kang kuana. Ayayatin ka. Iso ang mapakawan ka. Sana balit na naglabasan day ta. Oh, agyaman ak, Janin. Jaklaim pagaro pa kasta tinapasama kanak ko. Anya tinaskan nga aramidak, nana. Ay na, di mo mabalin ay himot ti ubing iti ama na. Adalat ta karbungan na kan kuana. Ngam amangan no tagi ko andan ti anak ko. Nang runakit damag kung awan pa'y anak de iti asawa na. Saan mo't siguro anak ko? Nana, Pagsaritaan nyo adwa day ta. Nuan niya ti rumbang nga ramidin nyo para iti anak yo. Agyaman ak. Tapi natgamdikid daw kung hagkita ta. Cherry, Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. Kahit kula pagsaritaan ta ti may panggapit anak mo. Anak ta. Kunak ko ma. pasensya kan, Jerry. Di na kami kumanriribukan. Agtalinaid kumalatan apalimod ti amin. Akas itinaglabas adu atawan. Ngam, di mo mat kumaipaidam kanyak ta anak ta. Nangrur na, kat awan anak mi kini Janin. Kinapudno na, di na mabalintag si kong, tadla problema ti matres na. Iso akayat namat amakita ti ubing. No kasta, amunan ti may papan iti ubing. Wan abi, imbaga akong ti amin kang kuana. Nasimpat na Janin. Maklon na ti may papan iti ubing. Kahit na kano makita. Pangasim abi. Patgam ko matitarigagay ko. Kat pasensyakan. Lawan na itultulong ko kada kayo. Radyak amon tinapaspasamak kin kay tilas od ti dua atawan. Manipod adda na pasamak iti nagbawitan ta. Aklunak. Intanam ko dagos kin lipat dahi ti napasamak iti nagbawitan ta. Kaputad dakit nga rodan nobya kidi. Ala, di mon ipalagip day ta, Jerry. Kaya't kumatan nga itanong kan lipat ti anyaman anapasamak kada ta iti. Umdasan ti anak ko nga adda kanya. Kamaudyanan na. Nagsangot amatlaangan, abi. Sorry, Janin. No anyaman tinapasamak iti napalabas. Awan panggap ko amang riribok kada kayo. Kinapudno na. Nasaysaya at kumano agtali na idlaangan alimad ti amin. Kaya't ka kumamataguraan. Ta, aklo na ka nasakit tinakam ko ididamo. Ngam, amo ka awan basol ti ubing. Kan may sa, amo ka jak tupulos may paayan iti anak ni Jerry. Ngamin, siyak ti adda diferensya na. Kat agyaman naktasaan mo nga ipaidam kada kami ti anak mo. Italaang manan amakitak ti kinaragsak ni Jerry. Nupay nasakit para iti biyang ko ti kaadat anak ti asawa kiti Ruar. Nga masapul nga aklunak. Tadaditan. Ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan kan ka, Janin. Saan mo napanunutan day ta, abi? Tanapakawan kayon adwa iti asawak. Oh, asino dyan mawag? Ni Greg. Ay, tay boyfriend mo feeling guwapo? Hay! Naka-feel-feeling da dyan nobyom. Panagrik na ket ag gusto amin na babae ken bading ken kuana. Surun kon? Nakiwin na suwasan. Tanamuan na nga adda anak ko. Naimbag man, tayong pakita na nadagos ti pudnong ugali na. Saan mo a-deserve ti kasya klase ti lalaki? Ay, nasaysaya at sapay kit din adya kon maki-boyfriend.
Ipamay saklatan ti panawon ko iti anak ko. Kat, no dalakid din na sayat a lalaki ngagdaton ken ka, apay kid din na di ka makinobyo. Ubing ka pa'y mat, ken napintas ka. Di mo pa kadanakan ti anak mo, taadu kami ang mga ayat ken kuana. Janine, love. Agyaman na kiti kinasingpet kin kiniman nakaawat mong asawa. Naklon mo, tinapalabas ko. Awan na pintas sa mapasamak no guraan ka, kan apaan ka. Ingkan tuman kiti alaan man ti anak mo, takailiw ko manan ang makadwa. Ay, wen. Intix na itayo mapangkualaan ni Balong. Tamakumikom ka no. Madama nga minti pa nang ipagnanay ti papeles para iti panagkasarda iti nobyo na. No kasta, adda nobyo na? Adda ka nun. Yaw awis na nga rin ti kasarda. Ibaganan to kanunoan niya apetya. Kat nasayaat nga ron ano kasta. At least, nakasarak matlangan iti lalaki amang seryoso kan kuana. Agabrod kami iti asawak, Jerry, Janine. Kitda kayon ti pangital ka kinibalong. Tanakapsot matan ni nanang. Sige. Awan paglanagam kin ni Balong. Ta saan mi abay-bayan, Abi? Wen abi, napatigunayan kada kami ni Balong. Di mi mabalin abay-bayan. Ipatag mi iti kasta unay. Agyaman na kada kayo, Janine. Jerry, sana bale, taka na yun to ti umawag iti anak ko. Naglabas ti tawan di makkel ti ubing kat nagtinulungan da abi kan Jerry as sinuportaran bayat ti panagdakkel na. Nadan mat iti limang anak da abi kan ti asawa na. Isa nagtalinaad ti ubing iti puder da Jerry kan Janine. Kat tunggal agkikita da, naragsak dalata asa nga pamilya. Alaga gayem di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti Tonggal Maysa.